Man ang mga pasahero. Mabata man, tiguang, ulitaw, daga, minyo, byuda, bati o gwapa, way pili, ilang ikargas, ilang abaga. Sigun pa ni Dave Moso, ang hibiling buhi sa mga sakop sa federasyon kanyanto, nga tagjistabos lamang ang ilang pangayo sa mga sinakong nga humay, kupras, ug ingon man ang pagpasan sa mga pasahero paingon dito sa bangka nga nagputaw-utaw sa lapihan sa lungsod Silongos. Base sa kasaysayan nga sa away nga bahin sa dekada 50 ato sa administrasyon ni Mayor Naldo Villaflores, nagsugod ang pag-establisar sa pantalan sa lungsod Silongos pinaagi sa mga kinamada nga mga batong bantilis. Apan dili pa ingon ni ana kataas o kalapad ang naasoy nga pantalan. Sanglit, igo lang kini nga adunay kalatayan ang mga pasahero paingon nga dos bangka og dili usab ingon ni anak kasayon ng ilang pag-agi sa pantalan gumikan sa guntod-guntod nga agianan niini og ang kawad-on usab sa sugang dagitabnon. Gani matod pa ni Dave Moso nga di na maihap sa mga tudlo ang gidaghanon sa mga pasaherong nagpangapandol o nagpangapangos sa negative nga mga batong bantilis nga gihimong pantalan kaniadto sa lungsod sa Ilongos. Sa paglabay sa pipila ka tuig, hinay-hinay na nga gi-develop ang pantalan. Nagkadako og nagkalapad kini nga naghatag og kahamugaway sa mga kargador ug ingon man sa mga pasahero sa ilang pagsakay sa bangka. Ug atol sa maong mga katuigan sa dekada 60, nilipang pag-ayo ang industriya sa bangka nga dipaseruan sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa legendary kayo nga bangka sa taga Southern Leyte nga mao ang Rosario nisunod sa pagbiyahe ang Hilongos Express, ang labing una nga bangka ang dipaseruan sa banay nga Gabisan. Si Mano Francisco Ongkoy Gabisan mao ang kapitan sa maong bangka paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Una kini nga gihimo lang kargahanan sa mga sinako nga mga produkto, apan sa kadugayan nahimo kining dipaseroan. Gumikan usab niini, dili na lisod kayo alang sa mga Hilongos non ang pagngadto ngari sa dakbayan sa Sugbo sa pagnegosyo man o sa pag-eskwela. Sanglit do na may regular nga mga biyahe paingon dito sa syudad. Daghan usab sa mga Hilongos non ang nanginabuhi sa industriya sa bangka. Sukad pa sa pagkayano pa lamang niini hangtod karon nga nahimong agianan sa daghang mga kalambuan sa lungsod sa Hilongos. O gani ang pantalan sa lungsod mao ang ikaduha nga labing busy nga pantalan sa tibuok Rehiyon 8. Ang pantalan sa lungsod sa Hilongos sa pagkakaron ubos sa pagduma sa Philippine Ports Authority kun PPA. Technically, dili iya sa lokal nga panggamhanan ang pantalan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, ubos man kini sa usa ka nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang PPA. Ang Salog River sa lungsod sa Hilongos mao ang usa sa labing dako nga sapa sa tibuok Rehiyon 8. Kini mao ang naghatag og kinabuhi sa agrikultura gikan sa paghatod niini sa tambok nga mga yuta pinaagi sa tubig nga nidagayday niini gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa lungsod sa Hilongos. Apan bisan pa man niini aduna say gihatod nga di maayong tilimad-on ang salog sa kinabuhi sa mga Hilongos nun. Sa wa pa makulukar ang mga infrastruktura nga nagdepinsa sa tibuok lungsod gikan sa pagbaha sa panahon nga adunay grabe nga bunok sa uwan nga masinati ang lungsod sa Ilongos. Nyatong 1901, sigon pa ni anhing attorney Minyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang mga ginikanan na sinati sa lungsod sa Ilongos ang grabe kaayo nga pagbaha nga nigayot sa daghang mga kabtangan sa lungsod. Nyadto sang dekada 50, nakatagamtam usab ang mga Hilongos noon sa grabe kabangis sa harang salog sa diha nga gihugpaan usab og grabeng baha ang lungsod gumikan sa usa ka bagyo. Sigon pa sa mga katiguangan nga niabot gyud sa dughan sa tao ang tubig sa baha sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Human nga nisuyla gikan sa salog ang puwerteng daghanang tubig gumikan sa bagyo. Samtang gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa usa ka kilometro, nahimo kining instrumento nga maghatag og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabarangayan sa amihanan. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay matigayon nga pag-uwan o pagbaha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisuwayan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga mutadlas sa sapa
paingon sa pikas tampi. Apan matag higayon nga dunay kusog nga awan, yano raw sab kining lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa salog. Gani diha pay usa ka steel bridge o puthaw nga tulay ang gimontar sa salog pinaagi si Gobernador Veloso. Apan matod pa nga wa sab kini makasustener o wa magdugay gumikan sa kabangis sa salog atol sa grabing baha ug giyano raw sab kini sa paglamoy sa naghaguros nga tubig ug nahanaw daw buwa. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tawo aron lamang nga makatabok sa salog. Ang gakit magkarga sa mga sakyanan aron nga makatabok kini gikan sa pikas hambig paingon dito sa pikas tampi. Dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso, nagsugod ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga nagdepensa sa lungsod gikan sa grabe nga pagbaha panahon sa tinguan. Giplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa Barangay Liberty laos na ngadto sa baba sa salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga tao. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang dump truck, loader ug mga bakho. Ang salog sa usa niini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga hilungosnon gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga hilungosnon nga masolusyonan ang maong suliran gikan pa sa panahon sa mga naunang tao nga nibarog nga leader sa lungsod, way puas ang magpinsar og mga pamaagi aron nga pagsanong sa problema nga nahatod sa salog o sa kasamtangan nagbunga ang ilang mga kahago. Nakontrolar na ang bulong sa tubig sa salog kung adunay kusog nga awan o di ba kaha katalagman sama sa bagyo nga maghatod og grabing pagbaha. Pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang yod sa maong katuyuan. Samtang ang konkreto nga tulay sukad sa pag-ugbok nini hangtod karon padayon nga lig-ong nagserbisyo og naghatag og kasayon sa kinabuhi sa mga hilungosnon og sa tanang mga motorista nga motadlas sa salog. Mabuhi ang mga hilungosnon. Si Mayor Emiliano Milgaso, umas na ila sa mga hilungosnon sa tawag nga Mano Emil, ang giisip nga grand old man sa lungsod sa Hilongos. Siya ang usa sa mga lider sa lungsod sa Hilongos nga nakapalagsik sa ekonomiya niini pinaagi sa pag-ugmad sa nakadaiyang mga proyekto sa infrastruktura ug mga programa ingon man mga pasilidad sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Siya usab ang bugtong taga Hilongos nga maoy labing accomplished sa kalibutan sa politika. Sanglit siya lang ang bugtong leader sa lungsod sa Hilongos ang napili sa pagkabisi gobernador sa probinsya sa Leyte ug napili usab nga assemblyman o congressman sa karon nga panahon nga maoy labing taas nga posisyon nga nahuptan sa usa ka taga Hilongos hangtod karong panahona. Si Mano Emil dili gyud lumad nga Hilongosnon. Sanglit si Mayor Emiliano Milgaso nahimugso niadtong Pebrero 8, 1907 dito sa lungsod sa Sugod sa probinsya sa Southern Leyte. Apan sa dihang iyang nakita ang harang lungsod sa Hilongos, nabihag ang iyang kasing-kasing. Nakahukom kini nga dinhinan niya ibukbo ang iyang tanang abilidad. Base sa kasaysayan, si Mayor Emiliano Milgaso napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1947 o nga nag-alagad siya sud sa kapintong kuwang 20 katuig isip mayor. Atol sa maong mga katuigan, pipila sa iyang nahimo ang kaugmaran sa lungsod, mao ang daghan nga mga kalsada ang gipangbuksan ni Mano Emil paingon sa kabukiran sa lungsod sa Hilongos. Unang pagbukas sa plano sa Hilongos Mahaplag Road. Pagtukod sa nagkadaiyang mga tunghaan, labi na ang mga National High School sa mga barangay. Pagsimento sa kadalanan sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Hilongos. Pag-angkon sa luna nga gipahimutangan karon sa HNVS. Pagsugod sa trabaho sa tugpahanan, pagdevelop sa atong patalan, pagbutang sa diki sa salog ug ang tulay nga simentado aron nga dili na makahasol ang salog sa pangado-adlaw nga panginabuhi sa mga Hilongosnon. Pag-reclaim sa katunggan kaniadto nga karon mao na ang gihimutangan sa Papasiwa Mamadiwa Daycare Center ug ang pagtukod sa ospital sa lungsod sa Hilongos. Ang maong mga proyekto nga gisugdan ug natapos atol sa pagpangalagad ni Mano Emil mao'y nakapadangilag sa paglagsik sa lokal nga ekonomiya sa lungsod. Og mao na kini ang giugmad o gipalambo sa mga nisunod niya nga mga lider sa lungsod sa Hilongos. Maisip nga ang mga gipasugdahan ni Mano Emil nga mga proyekto mao'y nakapatukmod
kung unsa na kamalambuon ang lungsod sa Ilongos karon. Nitong sayo nga bahin sa dekada 90, sa dihang gisugdan ang paghingan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos, sa mga pangaan sa mga lokal nga mga bayani o mga kanhi mayor, giingon nga unang gilaraw nga ang tulay sa salog mao'y ihingan pahinungod sa ligasiya nga gibilin ni Manong Emil. Apan, human sa paghihinabi sa mga opisyal sa lungsod ngadto sa mga kabanay ni Manong Emil, nahukman nga ipahinungod sa pangan ni Manong Emil ang ospital sa lungsod sa Ilongos sanglit kini mao ang proyekto nga gibubuan yun og taas nga panahon og grabing paningkamot ni Manong Emil aron lamang mahatagan og katumanan nga kabutangan og tambalanan ang lungsod sa Ilongos. Ang mga lider sa lungsod nakigtambayayo ngadto sa mga dagkong opisyal sa probinsya, ingon man sa 5th distrito og didto sa hawanan sa Kongreso sa nasod nyatong 1992, napasar gyud ang usa ka balaod, Republic Act 7321, nga opisyal nga nag-usab sa pangan gikan sa Hilongos Hospital ngadto na sa Emiliano Milgaso Memorial Hospital. Ang ligasiya ang gibili ni Mayor Emiliano Milgaso o Manong Emil sa Wailalis mao'y nahimong sinungdanan sa kalambuan nga usa sa nakapausab sa dagway sa lungsod sa Hilongos ug labaw sa tanan nakapausab sa dagan sa kinabuhi sa kinabag-an sa mga Hilongos nun. Mahimong dili lumad nga Hilongos nun si Manong Emil Milgaso. Apan gumikan siyang dako kayo nga gugma sa mahaltang lungsod sa Hilongos, iyang gipakita ang iyang lig-on nga liderato o gibubo niya ang iyang tanang abilidad ug panahon alang sa kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Kapitan Kanoto Totong Alcuino, o mas naila sa iyang mga Hilongos noon nga kahigalaan sa iyang panahon, sa tawag nga Kapitan Tutong. Siya ang ikanapo nga Hilongos noon nga nibarog nga amahan sa lungsod sa Hilongos og nigunit sa rindas mga gamhanan sa lungsod sa tuig 1916 ngadto sa tuig 1919. Kana base sa nahipatik sa nahisuwat sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos. Si Kanoto Totong Alcuino nahimugso nitong tuig 1883 sa lungsod sa Hilongos og naminyo ngadto ni Concepcion Villaflores. Usa siya sa mga tinamod o ginahod sa lungsod sa Hilongos sa iyang panahon. Dili lamang kay nagdala siya sa bansagon nga Alcuino, kundili usasab siya ka prokurador hudisyal ug usasab ka lisensyado nga surveyor. Mga propesyon nga sa maong panahon sulagma ra kaayo nga maangkon ni bisan kinsa sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga naangkon niya ang dakong pagtamod o pagtahod sa mga lungsuranon. Atol sa mga katuigan sa iyang pangatungdanan isip amahan sa lungsod sa Hilongos, usa sa iyang gitutukan mao ang pagplastar sa nagpadayon nga katukuran kaniadto sa merkado publiko ug ang pagpadako sa munisipyo. Sanglit kaniadto usa lamang ka yano nga edipisyo ang balay lungsod sa Hilongos. Og sa maong panahon, nagkadaghan na ang mga kawani nini gumikan sa nagkadaghan manusab ang mga namugna nga mga buhatan sa gobyerno. Hinungdan nga iyang nakita ang dakong panginahanglanon nga palapdan pa ang edipisyo sa balay lungsod. Gipadak-an ang munisipyo sa lungsod og giuntop ang pag-ugbok sa pundasyon nini gikan sa eskina sa karaan nga Kuerpos Kapulisan ngadto na sa kasamtangan karon nga eskina sa mga daan sa Captain Bilbar ug RV Villaflores. Ang edukasyon sa kabataan ang usagyod sa iyang mga prioridad nga makulukar ug maestablisar ang pagtungha sa mga bata. Sanglit kaniadto, wa pay klarong mga lawak sa ringanan o mga classroom ang mga estudyante. Og sigon pa sa tigulangan nga nadiin-diin na lamang taon ang mga magtutudlo og papahigayon og mga klase. Diyang higayon nga usa ka bahin sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ang gihimong lawak sa ringanan sa kabataan. Magsagol ang mga kliyente sa munisipyo, ingon man ang kasama usab sa mga bata nga magduwa samtang wa pa sila klase sud sa munisipyo. Diha sa higayon nga nagtukod og mga barong-barong at bang sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos kaniadto nga mao ang Plaza Rizal karon.
Usa sa maisip nga legasiya nga gibilin ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Ilongos nga hangtod karon napahimuslan pa sa kasamtangan nga henerasyon mao ang katukuran sa unang mga lawak sa ringanan sa lungsod o ang unang Gabaldon Building sa Hilongos South Central School nga maoy gipahimutangan karon sa mga tinun-an sa kinder o grade 1. Sukad sa pagkatukod sa klaro na gyud nga edipisyo alang sa pagtungha sa kabataan sa ilang mga klase, hinay-hinay na nga naangkon sa gobyerno ang tibuok nga luna nga mauna karon ang primary campus sa Hilongos South Central School o sa mosunod nga mga katuigan sa nisunod nga mga mayor gikan ni Kapitan Canoto Alcuino sa lungsod sa Ilongos nahitsura ang kitibukan sa tunghaan sa elementarya sa lungsod sa Ilongos o kung unsa ang dagway niini karon sa Hilongos South Central School. Gilagway nga usa ka makinadmanon o adunay lantip nga pangisip si Kapitan Canoto Alcuino. Gani sa kahugpungan kaniadto nga gitawag og League of Municipal Presidentes sa mga kalungsuran nga naglangkob sa mga lungsod sa Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato ug Matalom, siya ang gipili nga mangu sa maong grupo. Wa magduha-duha ang mga mayor sa nisgutan nga mga lungsod nga mopili kaniya sanglit nagtuo sila nga maayo siya nga leader o makada siya sa grupo sa mga mayoris. Napipila lamang kana sa mga nahimo nga legasiya ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa lungsod sa Hilongos. Naagig pagtamon o pagtahod sa dakong tampo ni Kapitan Canoto Totong Alcuino sa katilingbang Hilongos nun. Gipahinungod sa iyang pangan ang usa sa mga labing busy o sentro sa komersyo nga kalye sa lungsod sa Ilongos nga mao ang CV Alcuino Street. Mayor Guillermo Imong Navarroza. Si Mayor Guillermo Imong Navarroza mao ang gipahinungdan sa kalye gikan sa kasamtangang ganghaan sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos paingon karon sa Municipal Gym. Apan si kinsa man si Guillermo Navarroza ug unsa man ang iyang natampo sa mahaltang lungsod sa Ilongos. Si Guillermo Imong Navarroza usa ka lungmad nga Ilongos nun nga nahimugso niadtong Hunyo 25, 1870. Base sa limitado nga record sa kasaysayan bahin ni Mayor Imong, nahimo siyang sakop sa konseho sa lungsod. Nahimo usab siya nga vice mayor ug human nahimo siya nga mayor sa lungsod sa Ilongos niadtong 1915 hangtod sa tuig 1916. Atol sa usa ka tuig niya nga pangatungdanan isip mayor sa lungsod sa Ilongos, ang usa sa tataw niya nga nahimo mao ang pag-establisar sa kasamtangan nga merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Giingon sa kakaraanan nga kaniadto dili pa mao ang dapit karon nga nahimutangan sa isdaan og karnihan ang merkado publiko. Sanglit sigon pa nila nga diha sa sitio Lipata sa barangay Western Poblasyon ang karaang merkado nahimutang. Sanglit ang maong lugar doon lang sa dagat og didto na ang mga mananagat mutungod sa ilang makuha gikan sa laod. Apan sa panahon sa administrasyon ni Mayor Guillermo Navarroza, nahukman nga ibalhin gikan sa sitio Lipata ang merkado publiko sa lungsod sa Hilongos. Gumikan sa nagkadaghan ang mga tao sa lungsod ug ang sugod na nga pagpiskay sa ekonomikanhon nga kalihukan sa sentro sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga nakita sa administrasyon ni Mayor Imong nga dili na praktikal nga mahimutang gawas sa sentro sa komersyo ang palitanan ng isda. Bisan pa man sa kamungbo lamang sa panahon sa iyang pangatungdanan sa lungsod sa Hilongos. Apan ang iyang nahimong lakang usa sa nag-umol sa mag-usab sa dagway sa lungsod sa Hilongos sa kasamtangan niini nga sitwasyon. Nasayod ka ba nga dihay higayon sa lungsod sa Hilongos? Ug diin duha ka mga tao ang nibarog nga mayor sa lungsod sa susamang panahon. Kana nahitabo atol sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan niadtong tuig 1942. Ug diin giatake sa mga Hapon ang Amerika ug gisakop usab ang Pilipinas. Atol sa maong panahon si Mayor Melquiades Quiades Flores ang himo nga mayor sukad 1939 sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan niadtong 1942 nisaka sa bukid
sa lungsod sa Ilongos si Mayor Melquiades Manuquiades Flores kuyog ang mga Hilongos noon nga mga insurrectos aron nga makigubat sa mga sundaong Hapon. Samtang nibarog nga leader sa mga Hilongos noon sa Patag si Mano Romanico Manonicoy Ruiz. Samtang gisakop sa Hapon ang lungsod sa Ilongos. Samtang nakigubat bala sa bala sila si Manuquiades kuyog sa mga gerilya kontra sa mga banyaga. Hilom ra usab nga nisignit si Manonicoy Ruiz nga nagpatuo sa mga sundaong Hapon nga masaligan nila siya. Apan sa hilom muhikom siya sa paglikidar sa mga malditong sundaw nga mga Hapones kung adunay kahigayunan. Bisan pa man sa pag-okupar sa mga banyagang Hapones sa lungsod sa Ilongos, si Romanico Manonicoy Ruiz gibarog og nalipod sa mga inosenteng sibilyan atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Og sa dihang natapos na ang gubat niya tong 1945 ni kanaong gikan sa Bukids si Mayor Melquiades Manuquiades Flores kuyog sa mga insurrectos nga mga Hilongos noon og nibalik sa pag-usumer sa iyang nabiyaan nga pangatungdanan isip pinili nga mayor sa lungsod. Samtang hilom ra usab nga gitapos ni Manonicoy Ruiz ang iyang pagbarog isip leader sa lungsod sa dihang natapos na ang gira ug nabalik na ang panggobyerno sa nasod. Ang duha ka mga naasoy nga mga leader sa lungsod sa Ilongos, Mayor Melquiades Manuquiades Flores ug Romanico Manonicoy Ruiz, nagpakita lamang sa usa ka Hilongos nung mithi og taras sa way pagduha-duha nga pagtubag sa tawag sa panginhanglan bisan pa man sa dili kasarangan nga kagayunan nga gihadla sa kapalaran ngadto kanila. Mabuhi ang mga Hilongos. Atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan yatong 1942 ug diin giatake og gisakop sa mga banyagang Hapon ang Pilipinas, ang lungsod sa Hilongos ni sagop, ni tago og nanalipod sa usa ka individual nga pinangita sa mga Hapon nga sa mosunod nga katuigan mamahimo siya nga maoy labing gamhanang tawo sa tibuok Pilipinas. Ang maong individual mao si kanhi Presidente Carlos P. Garcia, ang ikaupat na pangulo sa nasod pipila ka tuig human ang ikaduhang gubat sa kalibutan. Sigun pa sa gipaambit ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga kasayuran mao nga dinhi sa lungsod sa Ilongos nitago ang tibuok pamilya ni Carlos Garcia atol sa pagsugod sa pag-ulbo sa gubat niadtong 1942. Human siya kusganong gipangita sa mga banyaga sanglit siya man ang gobernador sa probinsya sa Bohol sa wa pa niya atake ang mga Hapon sa Pilipinas ug nga usa-usab siya sa mga nangu sa mga rebelde dito sa Bohol batok sa mga Hapon. Matod ni Atty. Minyong nga sa pagkagayon ni Carlos Garcia gikan sa Bohol, kuyog niya ang iyang tibuok banay. Dito sila unang nidangop sa suod niya nga higala nga usa ka pamilya sa lungsod sa Inupakan. Apan sa paglabay sa mga buwan, giingon nga ang pamilya sa lungsod sa Inupakan nga nitabang sa pagtago sa pamilya ni Carlos Garcia naglisod na sa pagsustener sa ilang konsumo o sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon sa kadako sa pamilya ni Carlos Garcia. Ug ingon man ang niturok na nga pagduda sa mga Hapon sa Inupakan nga posibleng adunay gitaguan ang ilang pamilya gikan sa mga banyaga o posibleng mamiligro ang kinabuhi ni Garcia ug ang ila mismong tibuok banay. Gidugang pa ni Atty. Minyong nga ang maong pamilya sa lungsod sa Inupakan ni padangat og mensahe sa iyang mga ginikanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga nagpakitabang sa pagtago o pagpanalipod sa Banay Garcia. Dinhi sa Ilongos, way bisan usa ang nakaila sa Banay Garcia nga taga Bohol. Apan, wa magmakuli ang Banay nga Villaflor sa pagsanong sa hangyo sa usa ka suod nila nga amigo nga taga Inupakan. Hinungdan nga wa magdugay. Gikan sa lungsod sa Inupakan, gihikom sa pagbiyahe ang tibuok Banay ni Carlos Garcia paingon sa lungsod sa Ilongos ug diin dinhi sila nagbalhin-balhin sa pagpuyo sa mga yuta nga gipanag-iya sa Banay Villaflor. Depende sa kaseryoso sa hulga nga madakpan ang gobernador sa Bohol nga si Carlos Garcia o ang iyang tibuok pamilya. Giingon nga nakapuyo ang Banay Garcia sa Barangay Eastern Poblacion, Barangay Cantandog, Barangay Proteksyon ug sa uban pang mga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos aron lamang nga dili masignit sa mga mananakop nga Hapon si Garcia ug ang iyang tibuok pamilya. Sukad sa pag-abot sa Banay Garcia sa lungsod sa Ilongos, hangtod nga natapos ang kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1945, gipanalipdan o gisagop sa mga Hilongos noon ang tibuok pamilya ni Carlos Garcia gikan sa tino nga kaalautan sa mga kamot sa banyagang Hapon.
Paglabay sa mga tuigan, kinsay magdahom nga ang tao nga kumpletong estranyo sa lungsod sa Ilongos apan gitratar sa mga lungsuranon nga daw sama sa usa ka lumad hilongosnon ang mamahimong presidente sa nasod. Si Carlos Garcia nahimong ikaupat nga presidente sa Pilipinas sa dihang namatay si Presidente Diosdado Magsaysay human nga nahagsa ang abyon nga iyang gisakyan didto sa Sugbo ug gumikan sa kasuod ni Garcia sa mga hilongosnon literal nga nahimong bukas ang palasyo sa Malacañang sa mga taga-Hilongos ug nabuhong sab ang lungsod sa Ilongos sa mga mihuras o mga proyekto atol sa panahon ni kanhi Presidente Carlos P. Garcia. Ang tratamento nga ipakita sa mga Hilongos noon ngadto sa usa ka kompletong estranyo urdayo kansang kinabuhi kuyog siyang tibok pamilya nag-ungaw sa tino nga kamatayon. Ang usa ka hiyas sa mga Hilongos noon nga dili og dili gyud mabugtian og bisan unsang matang sa kabtangan. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnon mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marion FM ang iyang ikapat katuig nga anibersaryo sa pagpangangkanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8 tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs, samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinisingkasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigpaminaw. Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atabay Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Dawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire, ug ang usa ka Hilongosnon nga dili magpaila. Og di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong pagsibya nitong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad og wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa Sibianan. Hilongos Aggregates, Villaflores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM, 4 years na. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tamakanan ba imong yuta kay nalupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates.
Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho, ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipay ginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal duol sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Gusto ka gamusulid ang imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad ug lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Flachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ang Villapros Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na gini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villapros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga x-ray machine. Hapsayo gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villapros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair ug diin mahupay ang imong mga kakapoy ug makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax ug nag-unwind. Waves Spa naanhimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Ano na sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting
broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 10:11. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas na kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga gala, kumusta? Madong good morning na po, Hilongos! Welcome! Sa lain na sa tato papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon. Hilongos sa tulungsod, mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa to pinanggaon maghihuna-naon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tong buotan yamahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sagi hapon kini yung bus nga lagan sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglupad. Ang inyong amigong bungoton Najib Montera Cubio. Makigdoyo kung pinanggahang takarang untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kabuntagon na po kay Sulong Hilongos noon ining adlaw mga higala nga Miyerkules. Tunga-tunga na po sa simana. Adlaw Miyerkules higala pizza 16 na oy sa buwan kay sunan sa Hulyo tuig 2025. Kumusta na ikaw kami? Mahal kong Hilongos. Kumusta ang atong mga suki nga mga tigpaminaw. Manginaot ko nga nakamudiha karos ka piskay kadasig man kamaya. Ini ito pa panag-uban mga higala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilongos at lungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Kumusta mapubong karong buntaga? Ha? Tugnaw-tugnaw karong buntaga mga higala din sa ato sa lungsod sa Hilongos kay mao lagi ni no sukad gay nang sayos buntag wa pagyud kay igsoon na taon ni gitib ang silang sa haring adlaw. Kay gihabulan karon mga higala sa kini ang baga nga kapakanuran ang atong kawarangan. O nya na pirming seryosong hulga mga higala sa pag-uwan-uwan gani matagarang unya no tay sinati nga mga pagtutaligsik dinhi sa ato sa lungsod sa Hilongos. So magbantay lamang gyud ta labi na sa mga nagmaniho og mga sakyanan. Kay dangog-dangog karon tong kadalanan, wa pay labot yan na ang danay daghan nga mga trabaho sa atong mga daan, mao nga alerto lamang gyud ta. Di ta magpataka mga galag padagan ha.
Na mabasa po in taon tag mga signages, ha? Basa po in taon. Basa-basa pag may time. Aray! Nahala. Oy, tuod. Dali na malimot kay Igsora pero naghapon wa man ako makuan o kay bawgol awahin na mong gitawagan. Belated happy birthday! Happy birthday! Ate Hasmin Villahermosa Villejo. Happy birthday! Why kaon? Mana! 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 Mana gabi eh! Pitik-pitik agi ay! Pitik-pitik! Humpit! Ito ay, salamat kayo sa imbitasyon ha. Sa birthday may Ate Hasmin Villahermosa Villejo. Salbar doon ta, usa ka panhihaponan. Lami, pagkatusudan. Lami as inasal, oy. Kuan ba? Kanaang nagkurong-kurong pa ba ang tambok sa kining sampot bito dapit nga tambok? Na parat ba nga kuan, parat nga panit sus. Biya oy. Wa magmahay oy. Wa magmahay. Humpid. Mao to'y birthday. Salamat kasi invitasyon ha. Sa birthday ni Ate Hasmin Villahermosa Villejo. Happy birthday! Belated na lagi. Angelica Buka, busog yun. Hay busog. Katunsan mga nagkuan, losa gauntiyan. Aray! Katunsan kuto oy. Toskeng ka no? Good morning po na ni Sir Mario Villejo. Manay ang gi sunog-sundog kini na ang buhok nga gi pangko-pangko, ang gi taas nga buhok naman gi pugan gi balikog. Mao na ang idol. Walang sunog-sundog. Buhok ni Sir Mario Villejo. Taas nga buhok ba pero dili balasubas. Na may taas ang buhok ka ng pangkontrabida katong dating. Kontrabida ka do. Mura bitaw ka nang wa na kasulain kamauhan magmahimos kinabuhi. Dautan ra kasi mahimo. Ha? Nakita mo ng tao nga sa una pa lamang dun tanaw sa itsura sa tao porbida. Mura gawa na maadong mabuhat ni. Aray! Anino pala magniiniyo ko, huwag ka mauhang lain eh. Huwag kasalida pa lagi, pang kontrabida. Napaangasan, dito mangulata. Pero gini ato ko, pinadisinti, kaya may idol ko si Mario Villejo. Flor Alier, maadong buntag ni mo diha. Oy, maadong good morning po. Danapon. Aray! Danapon istungo sa kinas buwan. Grabe mukha ko, oy, murag kinan ano buwan. Grabe mukha mo, oy.
Sa katuigan nga imong gigahin sa pagtungha, kini na kasi imong nakamauhan. Grabe po, oy. Ay, good morning! Sa The Undisputed former Councilor sa lungsod sa Ilongos, former Councilor Cristoto Boyong! Good morning, imuda, Sir Boy! Ni Dr. Baby Vic, kami kita ko ni Dr. Baby Vic gabi dito sa kuan. Ako nagpahipi malamang ko kay mo dito ko ipalingkod ba sa lamisa sa mga dagong tao. Bida dito katarong hungit oy. Ha? Di katarong. Di tayo tong hungit. Aga mga dagong tao katiling ba di mo ka umar lamisa da. Makatulong ka pa ka ha. Nawa og kalit kang gutom. Wala mo na iya og nata den dapita subdued. Subdued. Ang buhak ka dito dako nadaot na. Tame. Pero mo lagi. Di taka hunat ba og kuan panrapo mo na ito ng inasal. Wala, pinapino po itong liho. Kaya nga, bawa punta. Lala, alas 10:22, nas kabuntagon. O niya, oy, pahinamdom ninyo ha. Sa kinia mga igalang atong ang laraw mga igala sa atong pangabaga sa man sa lungsod sa Ilongos labot sa paglain mga higala ining mga plastik. Plastik nga sandobag, buto, silopin o ban pang mga bulsita nga plastik. Hinahinadin ito naglimpyo, hinahinadin ito mga higala o pauga. Kay ang usa ka kilo niya na, ang makatigo mo usa kilo nga sandobag, silopin o ban pang mga plastik, mailisan na mga higala usapon ka kilo nga bugas humay. Mailisan na usa kilo nga bugas sumay sa buwan nito sa Agosto magsugod. Namay gi pahibaw na to ni Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Unya sa mga bottled water, mga botelya nga plastic sa tubig, kanang mga plastic sa soft drinks, mga bottled soft drinks, mga bottled drinks, any bottled drinks. Limpyuhi po na. Unya ang 2 ka kilo niya na equivalent na mga galag usapon ka kilo nga bugas humay. Na mga higalay atong usa sa mga programa sa atong Vice Mayor karon mga higalang buwan sa Agosto kada pagasugdan. Karon pa lamang daan hinahinazin nito daw limpyo itong mga silopin kanang mga botelya nga plastic aron nga kapailisan in taon ka nagbugas sa buwan unya sa Agosto nya ato ipahibaw niya pohon ug asa may gala ang mga exchange center nato niya na. Hala. Oy Kuya Gigi Cobio, baso good morning. Good morning sa Hilongos noon og kay Manila boy. Why pabor ni ani gagaw. Patay oras manin, hutdan na og mga way hinungdan hisgutanan. Aray! Astilan oy. Tigihon mga tuta. Asa man wa mo pul mga kaigsuonan anang mga sige na lamang nagbansiwag sa mga balita. Mata karong unya, murag karon pa kung tuiga mga kaigsuonan nakakita og hapit ka na buntag dunay press conference. Aray! Nagamantay mo? Wala problema ang mga reporter karong mga panahon na labi na dito sa Manila. Wala problema. Nahidaghang balita. Kini man bagong mga reporter pug usahay ba? Mo nang di mahuman nag-away ini mga
leader na to kay magsige pag hatod-hatod pag istorya ko. Aray! Sige naghatod-hatod og mga sinsiyo nga mga istorya. Uga, ang ginip otro po ning mga tawhana, ha? Mutobag po. Wala po lian ang sinukli ay mga higala, mga pamahayag. Ha? Kuan ba? Di naman good ni healthy mga higala nga diskusyon. Kay usahay, low level na kadyo ba? Ha? Tanawa rin gud karon oh. Mapaminaw diha ungo. Tanawa karon oh. Lamian pa di kay maghisgot nga hasta mga higala agpatay giapil na. Ha? Agpatay mga higala nga tao. Abi kay na dunay kolor gamay ang idyang kamatayon. Andi na lamang tagaan mahilang respeto ang pamilya sa pag bangutan. Nga naman, ipahid yun, no? Ipugos yun pa pagpahid. Ang iyang kamatayon, nga dunay kolor mga higala sa illegal nga kalihukan, nga to mga kaigsunan sa mga tagas nga tao sa gobyerno o mga tagas nga tao sa katilingban. Bihan na nato, no? Nang low level na kadyo ba? Wa na kadyo, lami. Wa na kadyo, lami. Hasa po ning mga vlogger, mga higala sa duwa ka mga kampo. Oh, akinig sa Bikas kampo. Ha? Tada paminawa ra gud din na. Ha? Kanang mga vlogger nga, mga maharlika, mga sasasot. Oh. Mga isog kunuhay. Oh. Ida. O di mga higala lang, sige pamalikas. Kanang mga name calling. Ha? Name calling. I mean, degrading na kaado ba? No? Taon-taon naman ko sa kalibutan sa pagpanibya na baskog pa man si Brother Marlon Albarazin, makasulti pa man kung unsa takadugan siya. Karon ba ko mga higala nagkasinati nga kanabang ubos na kayo ba ang kalidad mga higala sa pagpangomentaryo? Ano man? Hing resort naman tag name calling? Ha? Hasta ka ng way habas mga higala nga pagpamalikas. Naabot na sa regulation mga higala sa KBP gidili magud na, no? Pero di magud membro. Mangangkon magud yung mga journalist ni mga tawhana, pero di magud nila journalist, mga propagandist. Propagandist. Lahi na sila. Oh. Mahimong gikan na siya pagka-journalist apan sa ngadto-ngadto karon tungod kay nangamo og mga politiko, nahimo ng propagandist. Oh. Ang nakaway lami kay mo resort na mga higala below the belt, mo resort na mga higala og dili factual nga mga pangitabo og mag-insinuate og mga butang nga ikasuko sa mga tao. Hilumos atong lungsod. Ha? Grabihan na kaadyo na, uy. Musamot ka puol kay imo manggihisgutan. Ha? Pa-shout out man nila mo. Happy Pista sa Triumpo Carmen, Cebu. Uy, maazong good morning. Happy Pista diyan ninyo, ha? Witness ko Manila boy. Bitaw, tanawa ra gud. Ha? Kana na ang bisan unsay matag personahe, do na sila mga galay ipangtag nga mga pangan. Ha? Dili bangag, lisatanas. I mean, okay pa ta? Ha? Atong ipaka-normal mga higala ang kanang pagkabastos ba? Ha? Pagkabastos? Atong gihimong normal?
Abi kay nakaagit ang presidente mga higalang nagsig pamalikas, okay na po lamang na. Ha, good. Mi, suwati ko no, itong bata magsig pamalikas, malipay ka ba? Ha? Aminawa ko ng imong bata sa Inzo. Unsa, mutawag din mo, unsa balikason ka. Dugad sa pugkaso ining. Ayan na ba? Oh. Okay ra na. Kung makadungog kag magbalikas-balikas imong bata sa Inzo Zumbay, di ka ni mo silian sa baba. Aray! Pagod lagi ni ang nakadaot lagi sa mga nakadaiyang platform karon kay wa man koy regulation. Ha, wa may regulation unlike sa television sa una sa hatong karon sa television do na may censorship ang MTRCB. Ha? Do na may mga parameters ba? Do na may mga barometro ug asa ra kutob? Ug unsa na mga higalang covered sa freedom of speech? Ang nakadaot magud ining mga tawhana, ha? Kay og maigo ganing balaod dasog ingon nga dili na mao. Pero ang balaod gani mo pabor nila dason may sandig sa balaod. Paita pong kado ning kalakiha oy. Kana laging yanuhon ra ang pag-istorya og bakak. Hilungos atong lungsod. Yanuhon ang mura og naka-istorya mga galag bakak unya sa ilang mga follower kay kining kuan social media algorithm man eh. Oh, algorithm. Ug mao na pirmi nimo maklik, mao ra ni magbalik-balik mga higala sa imong newsfeed. Mao ra ni magbalik-balik dito og kuan kining mga grupuha sa mga vlogger nga mao nga matang. Oh. Ug mao na imong pirmi madungog, it will now become the gospel of truth. Hilungos atong lungsod. Ha? Nabisag way ka matuoran mga gala, hala isulti lamang katong gihapon. Bahalag dunay manghimaraot sa mga comment nga di mao ijang isulti, bakak ijang isulti. Pero aron gud lamang ba to cast doubt. Just to steer the public. Ang pagsabwag mga gala og kasuko ngadto sa ilang mga dumadapig, mo nang dili ito ta magkasinabot hangtod karon. Gawin tayo sinabot sa una nga, we have a shared reality. Karoon na ka ha? Nga doon na mga galay, lain-lain nga mga realidad. Ha? Suma, nganong makaingon man ng uban sa kinibang mga komentaryo ba? Nganong, doon na naman yung linya mga higalang, baga na yun yung linya. Nga, nagbuwag tali sa mga supporter sa duha ka mga nag-away karoon ng kampo. Ngano? Tungod ini mga higalang mga propagandista. Oh. Nga bahalag dili mao ila isulti, ilang susud lamang gihabong isulti. Bisan mga galag kay bawas na usiti tinuod, pero just to kuan ba, spread something. Pero kuha sila magunahuna nga muabot na nga to sa dunggan sa mga ordinaryong mga tao, labi pa og ilang source of information, source of education kining mga social media, TikTok, Facebook, YouTube. Mao na ilang sigihag sangyaw, di madugay ang mga tigpaminaw po nila nga, moro din nagbalik-balik sa ilang feed, mahimo ng kamatuuran para nila. Bisan og dili na tinubsan na debunk na mga higala nga mao nga mga pamahayag, sumagod kanang ilang mga argumentong balik-balik. Bisan kapila na mga higala kuan katong pagdakop ni Digong, sige ingon why warrant, bisag na paita no. Aron gud lamang mga makapaukay sa mga tao. Uda human mag-awhag tag magkahiusa? Asa ka sa? Aray! Oh! Tanawa ra gud usa ka kining mga conflicting mga igalaga mga statement. Oh? Awa. Hariroki. Aminawa. Matod din sa pagdakop ni Digong. Dili sa kinahanglan danon sa ICC.
o itry maganis na doon naman kasi himong salaod ato sa gujuron sa korte sa Pilipinas. Kaya nga naman, functional ang judicial system sa Pilipinas. Doon ay mga korte, doon ay mga huwis nga mo pahamtang og silot o mudungog sa kaso. Pero sa ija mismo kung kulingong kaso, yari Rocky, di sa mauling Pilipinas kay wako no justice. Ingon ka, functional lang atong mga korte. Okay itong judicial system. Pero imong kaso atong hisgutan na juga ingon, why justisya sa Pilipinas, Nas Marcos? Paita ka, style oy. Dapat kanang mga like interim release ni Digong gikan sa ICC. Kay hisaan sila nga sa to mutuman sa mga ipangsitar nga mga lagda sa ICC kung tugutan ang iyang interim release. Time para good in the first place, di ba gikidnap magahanas Digong? Di ba? Unsay ilang mga ngon, gikidnap si Digong. Why jurisdiction ng ICC? Unsay buhian sa ICC, mubalik paghas Digong sa mga kidnapper? Aray! Nakadugong na mo gikidnap nga himbalik sa kidnapper? O tingali no? Wa man tingali. Kali gikidnap mo balik sa kidnapper mo, musugot sa mga kuan, mga ipagsitar nga mga kondisyon, naman og tawgon mo balik. Na di mo balik sa kidnapper nga gikidnap. Kailan mo magsulti may like outright lie. Outright lie. Grabiha, no? I mean, ay man ang taon, unsa naman taon-taoy? Ha? Kay matod pa lagi nila. Salamat ko no sa mga social media kay nana ko no yung mga people's journalist. O mang limbaut sa balhibo pagsulti na ngangkon mo journalist mo? Ha? Nakasabot ka mo kung saan ang journalist? Ito naman kung saan nga kuan gi kananaang patawag dito sa house kanya to sa Quadcom. Oh, katong baji kalimok pangan ngangkon journalist unsa man lagi di ipang suwat mga gila sa mga social media mamali kasi sa unsa pag pangutanan nganong imo maning nasuwat because I have a bad mood of that day. Unsa nga sa ato pa ang imong mga tigil sunod mag-agad sa imong mood anang adlaw. Ugwa ka sa mood gamuhatag saktong impormasyon pataka lamang kang sulti. Dili man na journalist ka nang mag-insinuate in town og istorya oy. Ha? Katalaw pagkahuman sa nakop ni Digong unsay sulti na daghan ang mga pulis ang nang resign. Ay paragod. Wa man tingali. That is my opinion. Uy, dili ka journalist. Ha? Kaya ang journalist mga ilan doon na sa gisunod ka disiplina. Uy, dili tanan nimong isulti, dili tanan nimong ipublikar is covered by the freedom of speech. Hilungos atong lungsod. Dadon ra mag-ingon og badlongon ba o kana sitahon dadon ingon nga curtailment sa among katungod sa pagsulti. Suppression. Unsa? Timani dili na absoluto kanang katungura. There is no such thing as an absolute right. Why absolute mga galang katungod? Because your right ends when the other begins. Dili mahitabo mga galang absoluto. Why katungod ka absoluto? Kay og mauho na. Uy, lupi pa'y hari ni mo.
Stilan bitaw oy. Unsa ni? Mao na nakalami kay Manila Boy kay makamaog yod og makatunong pud. Aray! Nakatunong pud sa gamay oy. Ha? I mean, degrading na kaadto ba? Degrading. Di na ta ka mao mga higala mo respeto sa kini lagi mga tantuko nga kuan tinuod do na mga higalay kalabigitan sa illegal ka drugas, cocaine. Oh, mamanay official nga report sa kapulisan. Ang kamatayo ni Paulo Tantuco. Pero for God's sake, tagain taon o ilang respeto ang pagbangutan sa pamilya. Himuon na mahinuod mga higala nga propaganda against the First Lady. Again ha, dili ko fans in Lisa Marcos. But for fairness sake, abi kay doon ay picture nga nagkauban sila. Nagpasabot ba nga kana mao nga doon ilang mga buhatanan? Uy, adios. Ha? Dito papunta kang papukudak ini di ay? Aray! Ha? Tama naman ko na nahimo karon nga barometro. Mao rin barkada ha? Kay naas picture? Oo. Kadto-bitaw mga higalang nagkakozog, nagkapapicture mga kaisuna si Digong sa uban mga kontrobersyal nga mga personahe. Nasog ingon nga nagpakudak ra man na. Lisod maguning magsige ni iyon ini. Kanang sige lang propagate anang alternative narrative. Alternative facts. Time para good. Diin man taon mo na ka-imbento ng terminolohiya. Ha? Kung mo ingon tag facts, usara ka dun na. Example, to. Alas 10:41 na karon. Oh, mao nay fact. Na maklaro ba na alas 10:41. Na pa nay alternative fact ana. Ha? Mamanay tinuod karon na tabo. Oh, karon mga panahon na alas 10:41 o 42 na. Alas 10:42. Napaday lain anak dayon nga kamatuoran. Okay di karon, Miyerkules ta karon. Asa ko ina napay lain kamatuoran anang Miyerkules ha. Usara man ko'y fact. Kanang naratibo mga gala ngayon ana. Muni ang nakahatag og pagkabahin-bahin pag-ayo nato. No? Kanang di na ta ka mao maminaw mga higa. Kuha na ta, kanang higahig yun pag-ayo ba ang atong pagka-polarize. Isip usa ka katilingban. Mao ni. Ha? Nga duha na gyud ni kakampo. Mura gyud ni mahilag kanang kuan ba? Kanang di gyud magsagol ang mantika ug ang tubig. Nga kanyato ang gihulagway mga igala nga mortal nga magkaaway nga pamilya ang Aquino ug ang Marcos. Karon o tanawa. Tanawa. Kinsa manas Gibo Teodoro. Pagkadakong kuwangko ni ana. Ha? Pagkadakong kuwangko ana ni Gibo Teodoro. Gilbert Kuwangko Teodoro. Kuwangko na Aquino. Pagumangkol ka ng kuri. Pero naakaroon may gala sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Pero kining duha ka kampong nga Duterte ug Marcos, lainon ko nila kanang ilang itong tagaan magkolor ka, doon na yung division. Doon na yung division. Kay ang administrasyon ni Marcos nanggukod yun sa mga sakop ni Digong. Time para good. Napamalagi nas martiris, lagi nas ombudsman. Ha? Napamalagi ng mga maestrado sa Korte Suprema. Timan nga sa panahon ni Digong, ang mga dili sa appointee,
Nangatangtang. Kadto si Deputy Ombudsman Karandang. Oh, Deputy Ombudsman Karandang. Nakalimot ko first name. Siya mga igala maoy nag-imbestigar sa katong gisubmitter nga mga bank accounts. Oh, nga giingon nga doon ay mga illegal nga transaksyon. Karon iyang gisusi sa AMLAC. Ang iyang nadawat nga mga sumbong, iyang gikumpara sa AMLAC. Ingon sa, we have seen the same figures. Ining mga bank accounts nga angkon mismo ni Digong. Nga doon ay mga questionable, mga galang, mga kwarta nagsunog gawas. Unsay nitabong dili Ricky Karandang. Unsay nitabong ni Karandang, Deputy Ombudsman Karandang? Putbol. Na putbol. Oh. Mercedes Gutierrez. Tangtang. Maria Lourdes Sereno. Liman ka? Supreme Court Chief Justice. Impeachable official pero wa matangtang sa impeachment. Ang bugtong makatangtang sa Supreme Court Chief Justice. Justice sa Supreme Court. Ang bugtong makatangtang na impeachment ra. Pero si Maria Lourdes Sereno natangtang dili pinagi sa impeachment. Kuwaranto. Kana bang bagbuot-buot na balamantang terminolohiya ba aron matangtang ning mga tawhana nga dili ato? Katawa ko karon. Tawa ko na Senado ko karon, oh. Ha? Di ba ko na akong katawanan? Nga ang gimando mga igalas batakang balaod to try and decide sa impeachment case. Karon ilang gi-question ang legality. Uy. Wa man na sa inyong gahom. Nagpinulusop po mga igalas si Alan Peter, no? Og mutik ni bar karong Nobyembre, og mao na iti panubag, sigurado ko hagbong ni. Ha? Wa ko na pasabot nga abi kay wa sa konstitusyon dili na mahimo. Kay wa man gani kuno sa ilang house rules nang pwede ka mosul sa CR sa tubad di kuno sila pwede mangihi. Ginoo ko. Tabla-tabla ra po nas giingong Bongo nga sa ba impeachment di man ni makaon. Aray! Paita. Nay balaod nga dili mo pabor magpinulosopo. Pero nay balaod nga mo pabor istrikto ka adyo. Onang sa ang tanaw ni sa matapos na laman ning termino mga ilang Bongbong Marcos. Di kita ni matuhay. Ha? Bisan mga tingali og wa mga higala poy mga disruption ining isang gobyerno di gyapon ni matuhay. Kaya wa ubo klarong liderato. Wa matakaybaw ka sa tapadong nini. Bisan unsam lang may mahununaan ni sa. Oh. Bongbong. Tanawa karon no gahapon inaugurar sa og airport dito sa Katiklan. Oh. Katiklan sa Boracay. Inaugurar sa airport. Unsa sa sulti? Ipang-develop na bukuno ang tanang airports sa Pilipinas. Mahimo din mo nagwa man sa national budget. Sumago tanang airport mga Silongos. Sige lang sa aran. Ha? Dili pag taga DOTR sa una. Oh, di ka malimot na 2021 taga DOTR ni Ari. Sukod-sukod mga Tagalog. Oh, sukod-sukod dito, sukod-sukod. Dagkor magkaon. Oh, dagkor magkaon. Mga Tagalog, sige pag-demand og mga kasipata. Pag-ando, habay na puwa. Ha? Habay na puwa. Kag ilang ingon, the list ko nung ilang mabuhat ang pagpakural sa airport.
No, kaya ila ko nung to, simintuhon, koralon. Ang airport sa Ilongos. Taga DOTR mismo ningani, mga Tagalog. Oh. Karon, habay na puwa. Pero gahapon sa pag-inaugurar ni Bongbong Marcos mga igala sa airport sa Katiklan, nakanahuna na sa bago. Atong i-develop ang atong mga airports ng Pilipinas. Loko. Kanang sweeping og general statement ra ba? Oh. Gipatubang mitod sa mga informal settlers, unsay isa sulti? Isa ning una nga suna. Unsay sulting Bongbong Marcos? Oh. Matod ni Bongbong Marcos. 1 million housing unit per year. So, all in all, doon na 6 years, doon na 6 million houses para sa mga informal settlers. Ang mga informal settlers sa Tibok Pilipinas, doon na ray kapin sa 4 million ka mga pamilya. Oh, sa ito ba, doon na pa'y sobra. Karon, habay na uga. Million silang kagaral, asa kayon? Nakutom sa unsa isang musantom sa kunahuna alang oras anang panahon amo isang kuan kingali programa pastila no. Ninda tagman ni ini. Wa ka sa question kana sa Nico Brenzo. Wa ka sa question. Nganong nangliki ba taon, nganong nangaguba ba taon kana? Na every year do na man na mga higalay budget para sa maintenance. Anong karon pa ba na taon na matigdan niya to anang nangliki na? Pagkutay din niyo sa suga ani anang pilato ka million, 50 million kato na ang suga anang San Juanico Bridge aron nga nindutan aon. Oh, daghan nagpakudak. Oh, karon na. Unsa na? Wa ka sa ang nagkutay anang mga wire na, wa to kita ko hingliki naman ang liki dinhi. Apsugon naman ito laza ni. Wa ka sa kapanitag mga engineer kung naunsa naman ni mga engineer. Kada tuig man ta nag-release ining maintenance nga naunsa naman ni wa naman ni iro. Be. Paita po kaazo ning kalakiha oy. Ha? Paita karon hay naman tag 20 nga bugas. Hingsaler? Ha? Hingsaler ba? Koto bros eleksyon? Paita no? Dagko katong budget ang gobyerno pero daghan mga galang na osik. Oh, daghang na anogon. Ngano man, wa may konkretong blueprint. Wa may konkretong plano. Depende ra mag unsa isang mahuna-hunaan. Ni apoy isang lojo-lojo, isang mga baga po. Na isang vice presidente, nagsige na maghisgot og patay. Awan, mangagda ang mga isang mga supporter, mangagda. Ha? Mangdani sa mga supporter nga masukos gobyerno. Bida no. Wa na gani magkadimaon ng gobyerno ha. Insa ba itong inalaon? Uy, apiki ko ba? Adios. Tepa. Adios. Be, ato sa balutson kining mga kuan ato mga ginagmay nga mga small business kay sabaan ta ni. Balik pa ta man lamang ni ini. We will be right back for more. Promise.
Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa jud nga humba. Ano na pa jud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagkog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Atotak na alas 10:58 na sa Kabuntagon. Balik mga sa pagkang uban sa Tulumanon. Yung Tulumanon nga hilungos sa lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning pag-usab, hilongos! Welcome back mga ilas, hinapos nga bahay sa panag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon, panay ko mo nagpaminaw, yung bus nga lagas kangina, nito amigo nga way paglupat. Nito amigong bungoto, Najib Montiracobio. Engineer Danny Carillo, sir. Good morning, sir. Good morning, Manila boy. Wala kay oras ang kusina. Sir Norman Flordeles, good morning, Sir Norman. Picturan o niya ipadevelop sa Fujifilm. Ay, good morning, Ma'am Zilda Villahermosa Ugaryo. Labaw bang good pa sa morning, Sir Joy Ugaryo. Ang kinakosgan, Idol Cap Manoy Richard Benedict, Cap Manoy Rick Villahermosa Ugaryo. Why no madag t-shirt kagabi, Ma'am da? Siluan nakalimot ko na madag mga mga t-shirt para ninyo ni Sir Joy. Bisa na sa mo pa ingon, mapas. Ang nasa ko na huna, inasal na mga.
Oy, untop na mga galang alas 11, wala tayong igo nga panahon. Tawag nga na popos magkita sa parang uban taon. O nga na puton. Wala, igor do kay high blood na po lagi tayo. Gas mo sartan. Ala, ito na sila. Sangan mga galang sitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Tapinanggaon, maghihunonaon ng pangabaga sa mga sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa Tumbuutan, ngamahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung bus kalagad kanina na inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigong bungoton Najib Montira Cobio manamilit og moingon. Ang katarong o ang kangayan magpabiling idlas kana ko dili pagitaon sa katawhan. Adto na Minoy. All roads lead to Barangay Protection. Daghang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadto good morning Hilongos. Soar high. Hilongos, atong lungsod. Ilongos town stars to shine like a sunrise in the sky.